Morning guys, tuta sa bibi kay maglimpyo, magbahog. Padulong na ko sa bibi. Sagbot. Bibi. Bibi guys. Sabak. Ang bibi. Malaki. Manok. Bai na atong bai. Bai.
siya guys. Nagsugat ha. Sana magsagbot. Hindi may halingan.
Tuna. Tara, Lloyd. Init. Ano yung itlog, Lloyd? Ha? Ano yung itlog? Itlog. Ano ang itlog? Hindi mo. Ang lutuan na rin, Lloyd. Lloyd. Ha? Ano yun? Ano puno din ng uwi mo? Para gamay, magamit ka na unya. Pwes ako ba? Haway, sudla na nimo. Punag dya. Ano ang itlog na rin? Mga baho, ano eh? Bao. Nakulay ko ka. Ha? Nawa daw. Patok sila sa tindahan ka, katong sakto to. Ay, bulok ko na ang kapitaw sa sakto ko. Ulwig kasi ako, ulwig ka na lang yung ako alam. Yung ganyan, ulwig. Ibal, hini mo na eh. Ya may katong murapuan. Ang budo. Iya. Ah. Ano yun eh? Sulipod. Ito na sobra. Ha? Saksak ano na. Kapi guys.
Kape. Nga pinapunta. Guys, mga pinaput pa guys. Kape. Magbuhat unta ko humain. Uwan dag-uman. Mura makaulan nun. Dag-um. Kape. Palagway pan. No. Surimbi. Ha? Tingnan ko. Ang biskwit oh. Paris. Biskwit nga ma'am. Peto pan. Ano pala ma'am? Kape. Init na. Pusak ko. Init naman. Init na. Wak ikut. Guys no. Hanapin ang live. Para vlog ta basta ay kaluyan no. Bang gamit nga. Ganto sa vlog. Biyahay. Kape. Kita Oto. Ang lamig yun ng stick capino.
siya guys. Nga. Kuan na ay hanganan na eh. Balag gantos ko sige vlog guys. Para sa YouTube. Sige natin kagmaan sa YouTube, di ba? Takabalo. Na din atong kuan sa YouTube atong forever. Char forever. Walang sabag mayro kasi ako man nagipagawas ganina. Kalibang naman na sila. Saba man na sila og kunang kalibangon, luhaw, kalibangon, kahiyon. Ano akong nagigawas ganina. Naku kape guys. Marami guys.
Guys, kay magluto taog corn beef. Sudan pamahaw. So guys. Manoy! Manoy! Man, Si Vincent man dito na datos ubos. asa? At to katong anipalit at limusito. O siya ito? Oo, kay yung mama ka na wag. Takmagan. Pinsa ito? Si Vincent pa ni kaya na kung gisungag sakit akong ti. Parang dako naman to si Vincent. Basta hindi ko mahulan niya ba? Nga na, tindog. Dako naman siya. Bagbot-bot. Ni. Sakit ako tiil. Guys, oh. So, naratong sudanon. Oh. Corn beef. Tapos, beef loaf. Siya kaya, beef loaf. Beef loaf ni siya guys. Itong lutoon karon. So, maghaling sa tadiri sa kahoy guys. So, mantay gasol. So, kahoy. Ito guys. Kamay sini mong kahoy. Kuha, day. Ano may kahoy? Namagod ko daghan. Kaya kahulat na ni corn beef. Dugay. Dugay. Dali naman good ni. Good ni dugay. Uy! Suka mga gutom na ka! Wala itong manok gabi eh. Wow, sobrang dyan gabi eh. Ha? Wala din mo sobrang gabi eh. Wala na hoy. Diyan siya gani. Isuka po green. Di ba ka dyan ang kaldo sa isang... Ano? Unsa? Kaon na. Pero sa suka green dansoy. Ganina. Pagbalhin na ko. Asa na to? Wala ito bukan na gabi eh. Kaon man ito gabi eh. Natug man. Hindi ka muha tanagay. Wow na niya. Ayaw, muntaga na biya. Sop ko na niya. Sop man boy. Siya may kabusugan ni mo. Ikaw diha. So, kabusugan ni mo. Kau na. Nasa natin na siya guys. Ano rin na siya pag-abri. Kamantay katubit itong abridor para sa tang goods guys. Kanang dilata. Kutsilyo na natin gamiton. Ang taad to. Kanira man. Same ram ko na sila ko pag-abri.
Diba? Hanaon da yun, oh. Diba? Hanap pag-abri, guys. Si pag-abri. Diba? Okay, guys. Hanaon. Pa. Ngari nila siya, guys. Da. Tunaw da yun. Ito na siyang butangag mantika, guys. Init naman kayo. Kasi butangag mantika, gamay. Parang ano siya, guys. Prito sa biplop. Sudan sa pamahaw. Diba? Okay. Init naman siguro na siya, guys. Paprito, guys. Ligit siya. Paprito. Tiplok raman siya, guys. Okay. Kahoy raman itong gamit, guys. Kira man na ba sa kahoy? Lami ang kahoy ang luto, guys, diba? Lami. Sa mo ito maglungag ka? Lami ang lasas kahoy. Kahoy ka nang nilungag. Basta kahoy imong gamit. Sarap ng mga gasol, kuan, butin. Sa kahoy yan sa lami. Look. Corned beef, guys. Lamas. Corned beef. Konta, guys, pamahaw. Mao. Nakapag.
Gamay, makay mo ha. Guys, sa mga pukaon.